Gol na ako'y pangutan na. Kiningon sa balang kasulatan nga. Bisan sa katuang buhok, iyang inihap. Sa may bot pasabot na sa espirituhanan ko nga pagubad. Muna boy nga ang atong mga sala nakita na niya bisag wala pa ta nagsulti. Ang ato pong giyatag bisag gagmay nga sentimos duha ka sentimos sana na nakita na basta kilasing-kasing. Tanan nato nga gugma hatag man kagdako nga naigugmang wala ka nang una-una og pay nakita na sa Dios. Mo na sa ang buhok. Inihap yang ipamatuod ba nga bisan ninyong mga buhok sa ulo inihap na ko. Nakita ta sa Dios din ay. Nakita ta sa tong pagpakaroingnan. Mo nang ingon si Kristo nga silutan mo, pokman mo sa inyong mga tinako. Kaya ang tao bakakon magsige istorya nga maayo kuno siya maayo kay siya di ay to ang iya din kasing-kasing aduna sa interest. Mao pa rin sa pulong sa Dios kung nai-interest ka. Pare kung nag-eskwela ka, kung nai-interesado ka, makapasaryo ka o bright ka, nakasabot ka. Pero pare karon maingon mo ani nga wala man kay interest. Kay kaning akong gisulti di man makita sa mata og madungog sa inyong dalunggan o dili ninyo matistingan di ba? Ang sense of testing ninyo dili man madunggan. Nya dili man sila motuwa ni. Nya kanang nagpredict bitaw sa umaabot. Ngingnan ako sa paminawa lang god ninyo ayaw niyo hukmi nga naghulga na siya na dili ay. Nag-ingon na gud si Kristo wala ba sa balaang kasulatan nga sama sa kawatan ha mo balik sama sa kilat. Ana paganda mo sa matag adlaw. Kanang nagpredict boy. Dili lang god nila hukman pero sa ko dili lang god hukman nganuman kung hukman nimo na siya daghan ang gigamit karon sa Dios nga mga ngayam. Tama. Tapokon raman tanan niya boy. Sa karon dili pa ko nila masabtan. Ang ako alang karong problema boy kaning hikapon ako inang mga agtang magduhig ko sa espiritu. Nya kinsa man ako ang duhigan nga basig moadto ko dito parehaon na po ko sa simbahan sa ona magadto lang pa karong inon niya pagkahuman libakon ko nya nagduhig ko sa espiritu di ay to wala inon ilang bandi nako. Tama. Ang gustong tanda nako ingon si Papa Jesus di naman ka magsaba-saba sa kadalan. Maabot ako yung panahon boy sa hapit naman tuig na lang kapin maglakaw ko ang muduo lang nako dito makita ko nila. Dili na ko mamugos sa tao kay kung pugso nimo na gahi maginag mga ulo. Mga gulong nagasimba naganhimang ka dinhi nya naakay garbo mo na ingon sila na igo ko lang i-strike ko. Dili ay normal man na. Kay musulti man ko sa kamaturan kay mao man ay makatag na tong kagawasan. Magsige kong daig-daig, mag-ulog-ulog ko ninyo boy. Maigo ko sa ingon kani sila usab maayo manulti og mag-ulog-ulog sa ulog-ulogan ng katawan. Tama no? Tama. Na sa Biblia na? Kana naana sa Biblia. Ayaw mo ingon nga wala na tanan akong gisulti na sa Biblia. Tama gid. Bahala na mo anak kung maglabay mo kung Dios na adlok mangani ko sa Ginoo. Bahala na mo ang Ginoo nay may balo kaninyo. Nya, mayon ko nga wala man po koy katungod ana nila boy. Ang dirira katong nag-act diri sa una, dako ko katungod man ni nakigusay ko. Kay sama man ta sa Macedonia, Gisolayta. Nagtukod kog tore topong sa langit ing kanaogan siya sa sulod. Ni gamit siya og mga espiritu. Handa utan naron makita tong kinsa tong maalamon, di ba? Mo to sa una nalingla mo no. Ano man di mo mutuon ako no. Nga sige lang ko gila. Pagkadaghan sana higmata. Mora na kay kanta lang ako kadungog. Mutungas muog tag-as, di ba? Tong kanta po to nga atong kay buti-buti mo Panginoon. Iya na sa Dios boy. Pero tanawa ng ubang mga siloso kayo nga tawanon. Si Kristo boy siloso boy. Nagkanta ka sa pulong nga Dios noon pero wala nimo nagbuhat pagkarong ina. Tama. Kasi unsa nga imong reliyon, bisag unsa imong tinuan mao nang suka. Mas maayo gani nga daghan tang magsulti sa kamatuoran. Nga ano mag-ilog man ta, nagdiri namo kami ang kami ang kalili napasabot ng anak kay interes bantay ang nagsultian na boy. Ayaw gyud mo sultian nga kamo makaluwas mo sing suod makaluwas mo. Ayaw gyud mo sultian na kani ingon ang Ginoo. Ayaw ko gamita nga may mo alam to. Nagpakanaog mo sa Dios. Dili ka makahukom. Isulti lang ang kamatuoran. Pasagdain na mga tao nakaglabay na to. Pasagdain na. Tama. Ikaw, wala ba di kay sala? Yung paningkamot lang ta. Ang gusto na to. Amudo ko lang ko. Wala nga, I'm sorry kayo sa akong kaliwatanan. Pasalamat man ko sa Diyos na ay kabala ka. Kay mag-aampo po ko para nila matastasan pa. Ang bini mo boy, gusto na ko magisulting ano man. Gusto ba ako
Wala man po nangita na ko gud kumingon sa pasultion ko nila. Pwede ra gyapon ko pero ang gusto nako nga dili ang akong gisulti. Magbasa unta sila sa Biblia para makaingon siya. Tama, amin. Mao to giingon sa Ginoo. Unsa man pag-ingon nimo og amin kung wala ka nakasabot sa balaang kasulatan? Basahan niyo na naana sa 1 Korinto. Di ba? Nato sa 1 Korinto no sulat ni Pablo. Oh, tama. Unsa man pagsabot sa mga tao kung magsulti kag amin nga imong sinultian langyaw lisod sabton, di ba? Tama. Baka Dili ako na. kasabot. Muna nga Bisaya, ang kanina ingon bitan ako nga i-vlog i-transfer dili. Kamo na i-transfer ano para makadawat pud mo. Kay original gid ang gamiton sa espiritu. Duha og tulo lang. Kay kung mag-istorya kog langyaw, langyaw ko sa akong kasing-kasing di ba? Langyaw gid. Nga na diri simpuliano nga sinultian ang akong pagkubad sa balaang kasulatan kasi si Kristo sa una yaman ang gitago, di ba? Tama. Kitagaan pa man tagtsansa sa kabalibo ka tuig. Naano ay kanang ingon nila nga si Kristo tuwa na sa langit na ana. Ihatag na nila boy asa na nga Biblia tanan akong isulti na wala dili lang ko pareha nila nga nabasahan ni di ba sa tinapulan man na lukso-lukso. Si Kristo nagwali padulong sa langit kay mamatay maghari uban kaniya di ba? Kay magpakamatay man pod harang tuwa sa langit. Tama. Nga, ang anak sa tao magpadala sa laing Mesiyas nagwali ngayon tanon manang sultian ko kamo patyan ninyo inyong sala kay ni sila o bining kalibutan unsa pa may sunugon sa Dios ama nimo mana ang yawa kanang nagarbo mana sige na sila kay sige mo pa sila panguha yawan on mo po na sige mo po nagsaysayo dito tanawa na ako kanang nagsaysayo dito itong naay mga bisyon kanang gidala na dito nagsayaw kada sayaw niya kada hisgot sa iyang mahalan ding dautan siya nagsilaab bida siya dito kay mao man na ang sunugon sa imong lawas Ang sala. ang sala sunugon tanaw si Kristo giputli magani siya bulawan gani siya Pero kung wala na sila ang tao, dili na masunog sa kalayo. mo to si Kristo gilansan sa krus tungod sa atong sala di ba sa to pa dili kasilutan kung wala kay sala tanaw ko ng prisuhan good o tanaw ko yung prisuhan kung iya na sa tulisan puti hayayas tulisan Sumoday ang tao nga na ma-impierno, patong tao nga makasasala. Mga karon dire boy ako bool kay ko boy anak bihugi sila sa espiritu kay gibunyagan man sila wala man kabalos kaakuhan ang mga bata gikasal sila wala man gisulti sa mga kasal po niya unsang sakramento kay seremonyas raman nila di ba seremonya ti pakaluwas ang seremonyas no panghinulsol no gawas sa espiritu no boy ini katubang nato dito pangitanon man ka ikaw ba na ha bantaygi na ha bahalag tabian na imong batis na imong asawa higugmaagi na siya boy kay kada maritis ug suko siya sa imo bahandi nimo na kay naghigugma ka ug nagpaubos ka. Tama gid. Maunta na boy. Ako malipay gani ko. Ako dili na ko karon mag-uul hinuon ko sa mga tao nga naglamay na ako nakig-away na ako ano man. Nagpakamatay naman ko. Giyatag naman ako kung kaugalingon ato sa Ginoo. Nya mag-uul ko nila ano man. Makuhaan nyo nilang bandi. Unsa man kunoy ihukom nila nako wa man sila naghatag nako di ba? Tama gid. Nakaepiskwela ko sa akong mga bata tungod naman na sa pag-ugi namo nga ni auntie nimo iyapong kinugihan. Tama. Ako sa una grabe akong kugi nagnegosyo ko wala man sila ihatag nako sa akong mga bata nya sa una gitulisok ko nila na padis tula mo kon nag-uol gani ko nagahila ko kaya ang Diyos mo patay gayod mo patay yun ang nagyaga sa espiritu. Tama. Hindi ako lang kaya ka na din yung kukwaan lang ko Ginoo para sa akong kaaway kuwaan lang ko sa Ginoo sa akong mga minalo sa kinabuhi ako apo ni silang gihigugma ako apo ni sila pakamatyan ako niya niyo mga Ginoo dili niya mo gamit man ako ang espiritu mo na mo vibrate ko boy ipugan ako ang espiritu pa pilagi sa akong pagpakamatay bahala ko sa metabol ako pero maabot yung panahon boy maabot ni sa kapanahonan gamay na lang katuigan hindi na ako makapugong sa espiritu. Hindi na. Tama gid. Kaya amahan, barang ngipon sa ngipon. Kung sa imong gipugas mo po, imong ano yun. Pugas kag kasilag mo, ang nikag pagdumot mo. Pugas kag padumot mo, ang nikag kamatayon. Boy, kung nakakaisala mo, ang nikag kamatayon. Kaya nagbuhat og sala sama sa nagpatay siyang kaugaling lakas na sa walang kasalatan. Iubad ninyo na, mga pare o mga pastor ha. Kaya basi, kamo maigo anak niya. Kung maigo po mo, maingon mo, gibirhan mo. Ginoo na may balon ninyo wala man ko'y katungod ninyo gigamit ninyo ang Ginoo ulahan tong mga mabuotan boy kung nakay agalon nga kalibutan hon
ang iya sa kalibutan imo man yung dapigan di ba? Tama gid. Kaya gidapigan sa kadaghanan kalibutan man. Hmm. Mana kung aduna kay agalon ang isa nimo agalon imong tamayon isa imong higugma. Ugmaon. Kaya ang agalon gud nimo di sa kalibutan muhatag magkwarta. Amo po na gawali ka muhatag og kwarta. Hayay man kan di man ka mobiya. Nga bulahan tong nagantos, bulahan tong nagahilak, bulahan tong gidaog-daog, bulahan tuging nagbuang nga magsulti sa balaang kasulatan. Bulahan ka tong kapos, di ba? Bulahan ka tong nagmasakiton boy, kay maminaw ang masakiton ako din eh. Ang problema kung maayo na po siya nagahilak na po ko, labi nagpakitaon sa espiritu boy. Siya matatoy pasaksihon. Nya. Kaya mabalik na po na ako patambal o mamatay ito. Mabalik na po na akong espiritu. Nuol, tinuod yun dahil mong gisulti, tinuod. Badlungar agad akong isuon, bi. Badlungar agad tong akong mga anak, bi. Tama, gito, wala yun ko kasulti niya. Mayroon naman ko niya, boy. Nanaktak naman ko, boy. Awa, mga ganit ka nito, mga gitagahan, kagkay kayo na nanganayo ka, nakakita pa dyan ka. Tama. Karoon na imo kong pagtuon dito, parang awayon ko na imong mga kaliwat nga wa gyud nakabalo sa kamatuoran. Nga naapoy nagwali dito, naapoy katag kuno seremonya sito ang giwali pud puros kasaysayan. Nagbuhat sila istorya gawas sa balaang kasulatan. Nga ingnon pa gyud nasayod ko nauna na siya dito unsam na ulog-ulog sang kinaiya binuhatan. Sure ka to. Nang sige balik-balik sa kawaboy kanang mo adto ko boy kanang nay namatay dili man sila magtuan eh. Bahala na mo di mo mutuon ako patay na bitaw ko ninyo wala naman ko gipangita ninyo. Di man sila magtuan eh nga muanhin ako ang espiritu. Nya maghangyo na pud nga sultian niyang mga kaliwat. Dili na ko matoy. Sa man to patayng lawas man to inyong gidayungan dito. Dili ko man to. Pakitang tao ra man na. Aron makita ko no kas anak ra ba to niya si kon amigo niya to. Sama na, di ba ang imong gilubong mo na dito. Yan na po yung mga tao po, kung mamatay na ito, ayaw biya migbiyahe ha, kung imo aman, ayaw biya migbiyahe pa ha. Yan kung daotan to, namatay man gani ito, kay naang kabalakan niya sa kalibutan, nagsakit siya. Nya imo pa hinuong ampuan dito. Sana pa Diyos. Sana ang Diyos boy. Ano mo yung buhat sa uwan. Nga kung pag-abot ng panahon po, magsip-sip ko no dito ilang selebrasyon niya ay migbiyahe ha. Nasayod ko nag-uban ka na. Ang Ginoo nag-uban ni mo, dili tong kalag. Dili tong espiritu ka ng kalagboy. Ang ginatawag kalagboy, wala pa ka na hukman. Kalag pa ka ba? Mga nakakita og mga kalag kung naputol imong liog. Putol po na imong liog ni mo nakita. Pero kung mahukman na ka na boy, puti na ka. Kung puti ka, kung tuwa ka sa impyerno. Kamu na, may balo anak. Espiritu. Nya nahimot ang kalag ba kung nag-reflect sa imong lawas ba ni kamatay nimo ba manay kalag o mo nang nakita sa mga naay mga mata nakita silang bisyon manay mga terti nga pagkapatay niya nagdiwal ang dila kay naghikog wala pa na siya nahukman nya nagkinahanglan na siya og kaluwasan nya karon nagsugal ka de plahubog pa ka oy kaya tong naghikog boy nga nagbuhat ka sa lawayong buhat sa Dios nya pero hukom niya kabalo ka asa na to. Kung malamon na, makasabot anak. Ingon na po sila, nakakom ko. Ano sa Biblia eh. Sa Biblia. pero saan pagkasabot ani ko sa mga tao kung kumbaga wala sila katog impyerno. Mo na po higit sampungan magod nila ilang dalunggan og salabutan. Nakakita sila pandili sila gustong matanaw, nakadungog di gustong mamati. Sampungan nila ba kaya nagunahon ang ilang lawas abtik pa man din sa kalibutan. Isa lang takatulo sa tubig ay ang isa kagatos-kato. Yung naanas wala ang kasulatan. Basahagon na ninyo. Sige, gwali, bit-bit, anong lukso-lukso, pabor ka na to. Uso ko, Ginoo ang Ginoo. Nya, makaya ni mo pakaon ng mga tao. Naluoy na po kaya tong gobyerno. Kay dito na po mangyango, batikoson pang gobyerno. Mga nang daghang pong proseso sa gobyerno. Kaya nagunit po sa gobyerno, pangurakoton po. Tama gid. Okay na. Mga ganito sa kana, si Duterte, gihukman po nila si Duterte. Normal po, nga isog yun ang presidente kay. No, gitabangan pa ka sa simbahan. Batikos pa sa nagalagad sa simbahan. Kita nga naka sa simbahan boy, espirituhano po yung nagwali nga Kristohanon. Dili ka manghilapot. Wali lang ka. Oh, kabubuton sa Dios. Diya kaninyo mapakisayod ang kabubuton sa Dios. Nya, sa to apan kamo ni biya sa kamatuoran giwalin. Ana sa sulat ni Malakyas. Halad og butag piyang palad-halad tang di buta di eta. Nga, palad-halad ta, padupa-dupa tali potol di eta. Mananap kaya atong kinaya. Tama gid. Sunog-sunog ta sa insenso. Pamalandungin niyo na dili na ako Ay na po gimarbirahan dili maigo ka. Manayong sa nganong naigo man mi. Bosasad-an ka.
Ano man, nakabalo di ka sa sala kay sakitan ka, di ba? Oh, Sakit kay boy, ang pulong sa Diyos boy. matulisap ka. Wala ang musuko na ko day. Bahala na ang Diyos na may balo ninyo. Basta gimunyagan ko sa espiritu siya ang nagamit ako, kabalo ako sa kamaturan ay. Wala day makaluwas nga tao boy. Bisag mingon sa tuo ka sa papadili ay wa magay ko kahikap sa kamot ana. Ang obispo ka ni si Bishop Pueblos lang ako nahikapan sa nang obispo. Tama gid. Hindi ko makaluwas mo niya sa ko ha. Ay magtuon ako nga makaluwas ko niyo. Ako lang king iwali ang kapangatuoran kay maluoy ko. Umalok po ko sa imperno. Nga yung nilang nagpagino-gino ko, tanawa ko akong posisyon. Tanawa kin sa lagi ginoong naglukdoma po ni sila. Nagpurong po ni sila. Ang helmet, gipurong. Dili, ang helmet sa Diyos ka ng pulong sa Diyos, di ba? Pulong gid. Di ka mabala ka kung nakabalo ka. Kumuyog-uyog ang kalibutan. Normal man na ang Diyos. No, mahalo kinukas kamatayon. Kung na yung mga katalag, magdagandagan nung ka. Mga bida nang giingon na sa kuadri, kung mag-ampo, sobra kong pag-ampo na yung pagsulay. Dili, sulayon na to ang Ginoo, tanawa. Magdagandagan ka, kaya wala ka kaandam. Legahom. Magpare, no? Kung mga anak ka, wala ka nakapaandam og lampin. Gulam pa ka. Mo magkaroon, no? Kita ang espiritu no, sa ama ta, nakasabot sama sa babaeng nagbati ba, nangandam og mga lampin. Kamo, wala nangandam diya, bahala na mo diya. Wala, mampo ako nagkukumana. Sige lang, kaya kung mamatay man ko, mamatay man ko, maiksin-iksin ginawa gamay, pero madunggan pa ka yung espiritu, kaya dagan na kayo nagamit niyo sa Ginoo. Madunggan niyo. Kaya sa una na ay nagpagwit gamit, di tanawa, nangalingla mo. Poses na. Ako man ang hinganla na, kaya nga mga Ginoo, hinganli sila. Pasalamati po to kay para mailan niyo ang God ugma, di ba? Oh, tama po. Namo tingon sa balaang kasulatan nag-ingon na nagigusay ko ninyo. Panid-an ninyo ang iyang sinultian, sibo ba sa iyong binuhatan, di ba? Oh, tama. Di ba? Nangatawa na ta kaya nagigusay na karon ninyo.